proyekto nga dalan gikan sa barangay Kinumansor padulong sa barangay Gala ang gipasalamatan ni Gala Barangay Kapitan Romel Alduisa og sa katawhan. Ang maong dalan ang magdugtong kini gikan sa barangay Kugon Kinumansor ug barangay Gala. Sa interview ni Barangay Kapitan Romel Alduisa nga gamay na lang ang kulang moabot ni kini sa barangay Gala. Sa karon kamulo pa kini nga gitrabaho og dako ang pasalamat ni Alduisa ngadto ni Congressman Ando Wominal tungod kay ang maong dalan ang gihatagan og pondo ni Congressman Ando Wominal. Matud pas kapitan nga karong tuiga dako kayo ang proyekto nga gihatag ni Congressman Ando ngadto kanila. Karon nga tuig, so mo ni dako kay nga project na mo gikan gihatag sa to ang pinalangga nato nga congressman kung Ando. So kani nga karsada gikan ni sa Kinumansor dinhi gini mo gawas ani. So Kinumansor ni kalsada. Gikan sa Kinumansor ni maagi. Pero lusot ni siya dito sa Kugon. Humanaman dito og simento. So mo na siya pasumpay na ni siya paingon diri. Gala. Kani gyud mao gini man niya nga kuan. Sige nagtrabaho. So natunga naman ni ron dito og kanang simento. O kami dire nga nagpuyo dire dapita nga purok. Dili na diretso na dito sa Kinumansor Kugon na diretso. Dool na. Si Gala Barangay Kapitan Romel Alduisa. Ang maong dalan ang gikalipay pag-ayo ni Kapitan Alduisa tungod kay anaa kini mag-agis tungod sa iyang panimulay ug masayon alang kaniya. Alang sa DXDD Radio Kampana, radyo sa simbahan, W45 Dodong Barkamento, Danaag sa Nakbayan.